Tali, B. Walang tali. Walang tali, guys. Ang ganda, legit na legit ang beauty, guys, di ba? Ayan, guys, mga Tumig Island karon, mana kay mig pambot. Tapos karon among gihulat sila ni Madam kay naapay gipalit, guys. Island na po ang beauty sa bayot, guys. Ayan. Ang among sakyan karon, pambot. Pambot ang among sakyan, mga ses. Mao na ang among sakyan, guys. Kana mga pambot, guys. Dagan kay, di ba? Tapos ang mga Team Sirok. Ayan, beauty na beauty si Sarah Gaga, oh. Si Jing at saka si Rygin Channel. Ang dalawang nila lang, guys. Naku, ang taray naman ni Mother Suling. Hi. Ang taray-taray ni Mami Suling, oh. Init kay Siargao bayit. Init. Ayan, guys, grabe ka-init diri pero sulit na sulit, guys. Kaya ano, nindot, guys, ang Siargao. Going to Island. Ito, guys, ang aking beauty. Siargao! Oh my God! Thank you so much, Madam Tochi. And Sir Joel, thank you. Diara, guys, paingon na misa among atuan. Sus, paano ni kainiun ta? Hala ka iyon. Babaw. Sayang na. Ayan, guys. Eto, manakay may-ari, guys. Oh. Dera, guys, nakasakay na. Tapos sila ni Madam tuwa sa Pikas. Ayan, tuwa po sila dito, guys. Dili man kasya dadto, mao nang dili pud ang uban. Dako gayong kanay. Naked Island na bakuna. Naked. Yes, Naked Island. Una na me. Here na mi, guys! Welcome, Naked Island, Siargao! Grabe kainit, guys! Oh my God! Kuya Charlie. Wow! Hi! Yes! Ano sa picture? Picture sila. Laban Earth. Mga babaji. Ba. Duwa ka man. Yes. Nakantag pa ko. Iwan or di. Ay, wait, ka video. Kita ang beauty. Picture tayo, Jin. Ha? Picture tayo. Ay, apit na pala. Ang ulots, mga taga-Bohol. Yes. Another call. Jin. Yung mga Yes. love i-flex. Ayan, guys, si Madam. Puti kay si Madam, guys. Sobra ka puti. Naked Island daw ni Dani. So karon, tanaw na to kung asa dapit ang naked diri. Dapit ang naked ani bi. Naabay nag-naked ari, charot. Mauwa po ta mag-naked diri, uy, Ginoo ko. O diba, ang mga Team Sirok, guys. Enjoy na enjoy sila, guys. Tanaw ang mga outfit nila. Ayan, o diba? Enjoy na enjoy sila dito, guys. Tapos ang partner ko nawala. Oh,
Hala, nawala ang akong partner, asa kaha. Oh my God, asa kaha. Naked Island na ba ni? Charot. Hala guys, ang akong partner nawala. Hala, asa akong partner. Look at the beautiful of Naked Island, Siargao. A few moments later. Hoy! Ano nabilin man? Oh my God, nabilin ang t-shirt sa isa ka Team Sirok. Isa na lang ni. Welcome, Barangay Dako, General Luna, Siargao del Norte. Oh, diba? Thank you so much, Madam Tucci. Tungod sa imo, nakaanha jud ko diri, diba? Thank you so much, Madam. And Sir Joel Consulta. Mami Kim, nakaanha ako Siargao. Welcome here, Dako. Dako jud siya. Ukad. Okad na okad, guys. Wow! Siargao! Travel plate! Ayan guys. Mga sexy kaayo, diba? Super sexy! O, diba? Kisay nag-birthday? Wow! Yeah! Okay, subscribe sa Miami Vlog. Yes. Also sad kay Madam. Team Sirok. Oh, yes, Team Sirok. Lola Wendy. Yes. Thank you. Lamia sa ilang pagkaon, guys. Oh, di ba? Emal. Oh, di ba? Ang mukaon, mga imal. Oh, di ba? Kompleto na ito na pati pa ko dire. Yes, Paku. Oh, makita ninyo sa Siargao na kuan. Yes. Travel. Salamat. Bye-bye. Mga taga Bohol na silang mga baji. Yes. Mga tire sa Bohol. Diba? Imagine Bohol to Siargao. Kurikong kangkong. Charot. Yes, guys. Mga badges sa Bohol. Tarshay sa Bohol. Yeah. Ayan, guys. Yes, mga baji guys. Oh, taga Bohol, di ba? Mupalit ko sa Royal kay Buhaw, langka kay akong langka kay paminaw, guys. Inom ko Royal nga bugnaw na bugnaw. Naay nakaila sa ako diri, guys. Thank you so much. Shout out sa inyong tanan, mga baji. Tapos ang nag-birthday, mga gwapa pud sila, uy. Mga gwapa, mga sexy. Diba? Bungga na bungga ang birthday, guys. Siargao na Siargao. Ayo.
Ayo. Naay royal? Wala? Ah, gamay. Yes. Gamay. Gusto ko gamay. I-search ko sa Paco Queen. TikTok. Charot! Isa. Di ara guys. Ang mga bata guys. Oh. To apod na palit. Isa ka royal din. Conditioner po kuno. Aw, asa? Aw, diri na din sa pikas. Dari na din sa pikas, sorry. Di ba ako royal? Royal. Oh, kani. Tapila ni siya. O sige isa. Kasi girl ko ano conditioner Kaya ma-dry akong hair. Oh, pareha ta halawa ko Ay, kabutang. mag-cream salt ka dapat. Lagi, Na lagi. mag-cream salt tara di mag-out. Oh, cream salt wala dani basig na adan. Ma-dry na kayo akong hair. Naaboy ako yung... Cream salt guys, nakita mi cream salt. Si girl oh, na ana. keratin. We do have keratin. Pwede din na siya. Pwede siya. Oh, sige, sige. Laban ako sa keratin. Keratin na Ay, lang, cream guys. salt dahil. Ini lang, pinsi. Pila ka buok? Tagis. Tagpila na siya taggis. Tulo ka buok ako. Guys, nagpalit pud kog cream silk kay wa ko kadala sa para sa akong buhok. Di ba? Singot tayo ko guys. Oh. Di Dry ba? ang hair. Kaging na siya. Nagkaging na akong buhok guys. Nya bag ora ba ni giriband? Makalbo na jud ko madugay ani sis. Simba ko lang. Ayan. Sili panood. Lagov. Oh, di ba? Salamat ha. Kuha nito sa balay. Lagi ko ka-prepare lagi. Ako nagdala. Oh, kani. Asa may royal ya? Tarong ba? Hila ko, nangumusta lang sa mga viewers. Yan. Akong kuan. Supporter po. Yes, mga baji from Bohol. Mga warbay. Yes. I-subscribe po siya, guys. Kapila. Tiboy Lolo TV. Oh, laban. Yes. Doha. Yan. Hindi ko ako din mga tindagan, magkindahan nito. Oh my God, Paco Queen from TikTok. Correct. I-follow na. Magbambam na po mi guys. Siargao. Plato dito sa Ayan. Ang sarap. Ano niya basuan? Budol na po sa kulang. Sikaan ba? Saan ni isa? Diretso lang ni? Diretso sa wan? Balik siguro tayo dito. Balik ko na dito. Kami sinaluto na pangbudol fight.
few moments later. Ito guys, mag-ready na kay mamauli na po ni. Ambot og asa na po mi paingon. Ato sila yung dapit. Asa ta sunod yan? Uli na. Sa unsay pangan? Guyam. Ha? Guyam. Guyam. Guyab? Guyam. Guyam? Yes. Adto na pud mi sa Guyam. And guys. Wa na niya akong naong. Sa Guyam na pud mi paingon karon. So, nag-prepare na ang tanan. Nag-prepare na ang tanan, guys. Guyam. Guyam kuno kuya. Uyab. Guyam. Uyab. Guyam. Bib, tesa pa, bib. Sa guyam na pwede ka. Isla ng sipaka. Yan, guys. Ang itim-itim ko na. Sobra. Sobrang itim ko na, guys. Super itim. Charot! Thank you so much, Madam Tochi. May tao dito. Magsilong na ito. Datong atuan guys. Sa guyam. Init dito. Guyam Island ako. Mana pa diri sa unsa ganun diri yan? Sa Dako. Dako ni. Yes. Diyan na mi sa among pambot. Kay paingon na pud mi sa Guyam. Guyam kuya no? Yes. Sa Guyam mi paingon.